RMN Production Center, mudalit kaninyo ning tulumanon. What's the style? Pagdumot style! Timan ilang kini. Nga inig-abot sa panahon sa panudya. Pangitaon ko yun ikaw. Ug watas-watason ko ang imong kasing-kasing nga nagtago ni ng dughan mong maliputon. Palami style. Ipayon ko ikaw. Ihatag ko kanimo ang langit. Lipay ako. Tagbawa ko. Lipay ako. Kasilag style! Gikasilagan ko ikaw! Magkalimtanay na lang ta! Dili na ko gusto makita laki pag imong anino! Lisod ng pabalikon ang baha! Paingon sa bukid! What's the style? Mga sugilanon nga matapos matag-adlaw. Sa mga nagkalain-laing hitabo sa kinabuhi sa tao. Mga hitabo nga dili gayud makalimtan, kay nahasulat naman sa lapyahan sa panahon, nga bisan ang mga dagkong balod, dili gayud makabanlas sa mga lama sandumanan nga dili mahimong makalimtan. What's the style? Gidalit sa RMN Production Center. What's the style? Ako si Joanne. Ginaingon, ang pagsalig kun maguba, dili na kini mahibalik sa naandan. Mao kini ang nahitabo sa akong kinabuhi nga di na ko mahimong mahikalimtan. Uy, ganun na magtao sa ilang gawjuan. Ay, may mamay man ko nung Joanne. Unsya? Wapo ba? Wapo? Oy, gwapo, oy. Kita ko, ah. Manuak ba? Manuak? Oy, manuak kaayo, ah. Napakadiha nga. Gahit abiyot, bi. Hala, no? Nakagamit among ka, oy. O baka matagbaw? Wapa! Oh, mao na katong atong ikasabutan, ha? Sige, Mari Deborah. Nahala. Unya, unsa man mong duha, Joanne? Jerry? Okay namin sa inyong gikasabutan sa adlaw sa among kasal ni Jerry. Nahala. Mao na to, ha? 2 ka baka nga aslon, 5 ka baboy. Ang 2 lapaon, ug ang 3 aslon. Siya, mahol ka sa atong mga kaliwatan. May sa kong pamati, oy. Ikaw, Nelson? Wabal nga imal, ha? Hmm? Labaw pa sila mi. Kung pirmi yung naani niya, daghan ng mahatag na ato. Okay, okay nga yo. Yako, yako, ko. Oh, kita ka sa kong nakakita, ha? Saman, wara ba? Tara siya, oy. Kisa pa, oy. Ang laming kanon, ang pamanhuno ni Juan. Oh, siya! Ganahan ko niyo, day. Ako sanahan ko. Nya saman. At nga na to, ipauli, ha? At nga na to? O, sige! Pauli na, Jerry. Uy, gabi na kaayo. Oh. Unya na, good. Gangin lang ko nimo. Ay, wa man. Pero gabi naman ko kaayo. Kay ba baya kay ni among dapit nga daghang kay mga bukoy, daghang mga adik. Kamao ko mga mutay, Joan. Ay kabala ka. Kamaolay ka mo karate, pero masagang ba sa karate ang mga bala simbako, ha? Masagang na nimo? Ayaw sa dana. Kasronon beta. Mao gani, magamping ta. Ani na lang ko matuog sa inyo. Ha? Ani ko matuog. Kay bawo na ko nga nang gunahan kang matuog din is amo. Kay? Kay? Lain ka gunahuna na ko, no? Joan, bastos ra ka. Weh! Kay di ba ko sakto, ha? Sayop di ko sa kahuna-huna. Katagan man ka. Katagan yun. Uy, ikujer pa. Pabuhi ko noon niya. Nagakos po di ay, ha? Oh, Ay. Oy. Ilam mo kang kalini. Kumalan at iyaak. Ang magawa sa ilang duan si Jerry. Oy, lami kay nganda, Jerry. Jer, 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 jer. Ay, unyaon sa man kun wagi. Supsupang gulti, ha? Supsupang gulti, ha? O sa man, inom sa tatindahan nila kura, kabisa. Na? O, tana! Ato na ko. Ato na ko. Sigpalig og pananghid, uy. Inyo, pagkid mo lakaw. Ay, di naman ko ganahan mo uli, rin. Uli, uy, kaya pa ta makasal. Sige na, babay na. I love you, Joan. I love you more, Jerry. Sige na, uli na. Sige, ato na ko. Ikapa ko na. Ay! Uy! Basta duha. Uli na ba? Ay, ay, noo. Maabot ang tang adlaw sa mong kasal. Naman noon ko'y kasakyan ni Mingaw naman kayo. Mingaw kayo dan. May tagdunay taxi mo agila. Hey, yo! Yo, hey! Nakita rin yun ang isda ko ang luwag. Mao, John! Tiago! Go! Go! Ako'y ilang ipasabot. Yan yun siya! Tiago! Go! Go! Hello! Mga parts! Sa ilaga! Mga parts! Wow! Kaslunon ka, no? Bitaw, kaslunon ka, ha? Oh, mga parts. Ikaw tong namaing juansa. Oh, ako. Kaya nga naman ay mga bayuat. Nga no? Bayuat ka? Diba lagi mong ganamay ko ni Joan? Natural, natural man na. Silinga mong Joan dong. Mao gyud ba yun? Di ba bayot? Oh yes, mao jud. Igago ba yan ako si Joan? Amo ba mga bayot? Mainon? Mainon. Kasi mo ngan. As shown ko. Gaw Jerry. Ganahan ko si... Huh? Unsa man, ha? Igagaw nimo si Joan. Oo. Ako igapog ko, ha? Ganahan ko nimo, Jer. Ayaw og paghinangol, yads. Kitang duha magpaiguan ni. Dali! Uy, uy, uy! Buhi ko! Buhi ko, ha? Uy, kusgan man di ay. Kaya tisyan ka doon, ha? Siyan. Tabangi mi. Tabangi mi. Sige, tabangi. Tabangi ming duha. Pulos bitaw ta mga bangis ba yun? Tabangan niya. Tabangi. Uban na mo. Di ka mo uban. Dungabon ka. No, da. Kutsilyo! Sa may inyong buhaton ako, ha? Ganong gidama ko ninyo din eh. Nining abandonadong building nga, ug gigapos pag ko ninyo. Sa ba Pero ayaw ka balaka. Maglipay-lipay lang ta. Maog yun. Hubo ang sapatos. Hubo ang sapatos. Basig baho kag tiil. Unsa? Ha? Uy, hubo ah, hubo. Kana. Uy, Ha? kutsilyuhon man kag sampot do. Haiton man. Paghubo si mo karsunis, sige na. Maghubo ka o dili? Kung dili, aw. Ako'y hubuin. Hubuin. Wow. Wow na lang ka, adlaw. Wow. Naku, ah! Ato ng duha, ha? Ang gulti mo, ha? Ang gulti. Oy, una ko, una ko. Uy, tunga ta, oy, unsay una, ha? Una Ako'y ko. Una. Be, eli, Oh. Bawa, ako na sa... Oh, unsa man ni, oy? Ay, paduk mo, oy, naunsa ba kasyon? Puli-puli, agad, puli-puli. Puli, puli-puli, ta. Ay, Oh, sige, paduk sige. mo. Oh, imo ni, imo ni. Ah, imo sa dao ka na. Tagsa tag itlog dong. Tagsa tag itlog. Kanda. Oh. Ay! Unsay mong gisulti, Jerry? Kuan, Joan. Joan, dili siya makahimo og sulti nimo. Ako na lang. Time pa, time pa. Murag may nasabtan ko, Jerry. Dili ka makasulti kay nga naman. Nausap imong desisyon nga magpakasal nako mao pa? Mao ka na, Joan. Unsa? Nga naman, Jerry. Nauwaw ko nimo. Ni kinsa? Sa imong mga kaliwatan, Joan. Kay nga naman ha, unsay rason? Naggamit nagbayot ang ako, ah. Ha? Ako imong paday sulti. Gitabangan siya sa duha ka bayot, Juan. Ngadtong gabi sa among pagkumain nimo. Kinsa sila? Nakailab ako sa mga bayot nga imong giingon, Jerry, ha? Nakailab ako? Imong igagaw ang usa, Ju. Kinsa? Sean ang ngan sa bayot. Si Sean? Ang akong igagaw nga bayot og adik? Ug bangis. Dili. Di ko makatuo ini. Dili. Diara ang duha ka bayot kaboy nag-rape ni Jerry. Oh, Juan. Day, Joan. Tinuod ba ang gisulti ni Jerry nga inyo sa gitabangan og rape? Oh, tinuod. Ngano man? Kaslo na naming duha. Ngano si Jerry pa man? Siya may natripingan na mo. Oo, giganoon, maminya. Mauto nga. Nga unsa? Aw. Bastos! Sorry kayo, Joan. Dako kong pagsalig mo, Jerry. Pero nagguba lang kini sa usa ka pagpamilok. Oo, ako'y sa. Wa, bitaw. Pero kung isukol pa kanila, di unta na mahitabo nimo. Mga bayot kun sila, Jer. Mga bayot rap. Pero may dahil silang kutsilyo, Joan. Lipay ra gani ko kay niya pa buhi ko. Dako kong buhi. Pero kung wala ka na ipasalin ako, may patingali nga, gipatanin ako sa duha ka bayot eh. Gusto na. Wa na ta ka kinahanglan na, Jerry. Joan! Biyai ko. Kay wa na ko'y love nimo. Nawagtang og kalit ang akong pagsalig kang Jerry. Kalit man sa dawa ang akong love niya, uy. Wa ko makasabot sa akong gibati. Bayot ang nakauna sa akong pamanhunon, unya duha pa gyud ka buok bayot. Gilainan ko, gihugawan ko ni Jerry. Maong di na ko niya. Bago ito magkasama ang kaagi ni Juan, dinhining tulumanon. What's the style? Gitabangan og duha ka bayot style. Kini bang sugilanon gisuwat ni Cecil Danyusos Cabrera, dalit sa RMN Drama.